Go! Kini ang malampuson nga pagpalupad og racket nga si Sibol sa rocketry team sa Ateneo de Davao University sa New Mexico sa Amerika sa miaging tuig. Mihimo sila og kasaysayan nga pinakaunang Pinoy nga miapil sa Spaceport America Cup na pinakadako nga university level rocket engineering competition. Ug karong tuiga, mubalik sa Amerika ang rocket team nga giapilan sa 13 ka aerospace engineering students human sila mag-qualify sa naisgutang kompetisyon. Ilahang paluparon ang bag-o nila nga rocket nga si Cyclab. Mas taas, apan sapsing, pero kusog ikumpara kang Sibol. Kanhi, boiler payload lang. Karon mas ngilngig ang rocket nga ilang paluparon kay aduna kini dala nga mga air quality sensors. Kay kaya i-record ang kalidad sa hangin, carbon dioxide ug oxygen. Supersonic si Cyclab nga mulupad sa gikusgon nga 609 meters per second. Duha ka semester ang gigahin sa mga estudyante sa paghimo og racket nga usa ka dakong hagit kanila tungod kay kinahanglan sad nilang tutukan ng ilang pag-eskwela. It is also difficult for us to keep up with the demands with ensuring that we could submit the requirements asked by the organizer because coincidentally these deadlines match our midterm exams or final exams during the first semester and the second semester. Kung kanhi 10,000 feet ang giabot sa ilang rocket, apan karon triple ang ilang puntirya nga moabot sa altitude nga 30,000 feet. Laraw karon sa Ateneo de Davao nga mapakita daily lamang sa Pilipinas apan sa tibuok kalibutan nga kaya sa mga Pinoy nga muhimo og magpalupad og rocket. Buot sab nila nga gamiton ang rocket alang sa importanteng misyon sa pagtubag sa climate change ug sustainable development, apil na ang nation building. We can develop rockets for its own sake, like rocket science and all, but always with the perspective of it contributing to matters like sustainable development. We always talk about space technology as if it's something that is only foreign countries or advanced nation is capable of. But with this, we are also showcasing that even us Filipinos can do what others can't. Apilan sa kapinduha kalibo ka mga estudyante gikan sa 150 ka universidad sa kalibutan ang kompetisyon nga nagsugod niadtong Hunyo 9 ug matapos ugmang adlaw Hunyo 14, 2025.